Hi guys, this is Lara. Today let's continue our basic French for the beginners, and this is translate to four language: English, Visayan, Tagalog and French. But before we started, please subscribe my YouTube channel, Kanadyan Tisay. And also today our topic is the numbers, and also this is continue from 50 to 100. Let's start it. 51, 51, 51, 51. 51, 51, 51, 51. 52, 52, 52, 52. 52, 52, 52, 52. 53, 53, 53, 53. 53, 53, 53, 53. 54, 54, 54, 54. 54, 54, 54, 54. 55, 55, 55, 55. 55, 55, 55, 55. 56, 56, 56, 56. 56, 56, 56, 56. 57, 57, 57, 57. 57, 57, 57, 57. 58, 58, 58, 58. 58, 58, 58, 58. 59, 59, 59, 59. 59, 59, 59, 59. 60, 60, 60, 60. 60, 60, 60, 60. 61, 61, 61, 61. 61, 61, 61, 61. 62, 62, 62, 62. 62, 62, 62, 62. 63, 63, 63, 63. 63, 63, 63, 63. 64, 64, 64, 64. 64, 64, 64, 64. 65, 65, 65, 65. 65, 65, 65, 65. 66, 66, 66, 66, 66, 66, 66. 67, 67, 67, 67. 67, 67, 67, 67. 68, 68, 68, 68. 68, 68, 68, 68. 69, 69, 69, 69. 69, 69, 69, 69. 70, 60, 70, 70, 70. 70, 70, 70, 70. 71, 71, 71, 71. 71, 71, 71, 71. 72, 72, 72, 72. 72, 72, 72, 72. 73, 73, 73, 73. 73, 73, 73, 73. 74, 74, 74, 74. 74, 74, 74, 74. 75, 75, 75, 75. 75, 75, 75, 75. 76, 76, 76, 76. 76, 76, 76, 76. 77, 77, 77, 70. 77, 77, 77, 77. 77. 78, 78, 78, 78. 78, 78, 78, 78. 79, 79, 79, 79. 79, 79, 79, 79. 80, 80, 80, 80. 80, 80, 80, 81, 81, 81, 81. 81, 81, 81, 81. 82, 82, 82, 82. 82, 82, 82, 82. 83, 83, 83, 83. 83, 83, 83, 83. 84, 84, 84, 84. 84, 84, 84, 84. 85, 85, 85, 85. 85, 85, 85, 85. 86, 86, 86, 86. 86, 86, 86, 86. 87, 87, 87, 87. 87, 87, 87, 87. 88, 88, 88, 88. 88, 88, 88, 88. 89, 89, 89, 89. 89, 89, 89, 89. 90, 90, 90, 90. 90, 90, 90, 90. 91, 91, 91, 91. 92, 92, 92, 92. 92, 92, 92, 92. 93, 93, 93, 93. 93, 93, 93, 93. 94, 94, 94, 94. 94, 94, 94, 94. 95, 95, 95, 95. 95, 95, 95, 95. 96, 96, 96, 96. 96, 96, 96, 96. 97, 97, 97, 97. 97, 97, 97, 97. 98, 98, 98, 98. 98, 98, 98, 98. 99, 99, 99, 99. 99, 99, 99, 99. 100, 100, 100 sa. 100, 100, 100 sa. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Canadian Tisay, and please click the button below if you want me to make different. And this is Lara, and see you on my next video. Bye-bye!